Traslasyon o ang pagbalhin sa mga imahen gikan sa Cebu City padung sa Mandaue City giatngan sa mga deboto sa kadalanan. Lain-laing mga pamaagi pagpadangat sa ilang pangaliya ug pasalamat sa Senyor. Ang report ni Nico Sereno. Sa pagsayaw, sa pagdala sa mga imahen ug pagbuntar og altar sa kadalanan, ngadto sa pagbiste sa mga bata ala Santo Niño, lain-lain ang pamaagi sa mga Mandawihanon nga misaksi sa traslasyon. Sayo pa lang nipwesto na sila sa rota sa motorkada. Miuwan pa og kusog apan wa kini makatandog kanila. Kini magtiayon nga gikan sa Amerika naka-fiesta senior ni adtong miaging tuig. Gisiguro nila nga makabalik karong tuiga bisan pa man sa kondisyon ni Mrs. Ang iyang birthday January 25, so dalo na gyud nako ni siya kada Enero dire pag sinulog dahil celebrate sa iyang adlaw. Milatag og red carpet ang barangay para sa imahe ni Senyor Santo Niño ug sa Birhen sa Guadalupe. Nagpaabot na didtong daan ang imahe ni Senyor San Jose. Sa boundary, nahitabo ang turnover sa mga imahen, pinaagi kang Cebu City Mayor Raymond Garcia ngadto kang Mandaue City Mayor Glenn Bersede. Malipay kay tas pagsugat sa atong imahe Senyor Santo Niño nya para sa Mandawihanon manghinaot kong magpadayon. Mandawihanon mahigugmaon ganis kalinaw. Sa giagian sa motorkada, nagsugwak ang mga tawo nga miabiba sa pag-abot sa mga imahen. Hangtod sa sentro area, nagpaabot ang bagang duot sa mga deboto parehong nahinangop. Sa ganghaan sa National Shrine of St. Joseph, nagpaabot sab ang mga church o government officials. Human niini gihimo ang welcome mass nga gipangunayan ni Agania Guam Archbishop Ryan Jimenez kinsa lumad nga taga Siquijor. Si Cebu Auxiliary Bishop Medefil Billones ang nagwali nga misaysay sa istorya sa usa ka pamilya magsuon nga nagkasiluay apan nagkauli pinaagi sa organ transplant, pagdonar og kidney ngadto sa usa. Gitandi niya kini sa sakripisyo ni Jesus para sa katawhan. Ang crisis ng family maunang una nga atakihon ni taning. Kay kung maguba ang pamilya, guba sad ang simbahan o sosyedad. Mao kana sa crisis, importante nga dili ita mag-give up sa paglaom. Magkapyot kita sa paglaom. Ang paglaom dili konsepto, ang paglaom persona, si Senyor Santo Niño. Human sa misa, gihimo ang pahalok sa mga imahen nga makugihong gilinyahan sa mga tao. Bana-bana sa kapulisan, miabot og 14,000 ang mga tao nga miatang sa traslasyon sa Mandaue City ug naabot sa 3,500 ang mga tao sa ganghaan sa simbahan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.